Daghang tawo sa tibuok kalibutan, nagunahon na nga magmalipayon lang kung sila makabatog mahalong kotse, dunay dakong deposit sa bangko, dunay dakong balay, o dunay mga latest nga mga gadgets o ubang material nga mga butang. Apan, tinuod ba mga igsoon nga ang kalipay, nag-agad lang sa pagbaton og material nga pisikal nga mga butang? Asayod ta nga dili. Ang atong kalipay, dili gyud siya magdepende sa kana nga mga butang. Gusto ni Jehovah nga kita magmalipayon. Sanglit, si Jehovah malipayon nga Dios. O dili lang si Jehovah. Pati pod si Jesus o ang mga anghel, gusto nila nga kita magmalipayon. Pero ang pangutana, kumusta ang mga alagad ni Jehovah? Nagmalipayon pod ba? Aron matubag na ito mga igsoon ang kanang nga pangutana, palihog nga sundi ko ninyo, samtang atong basahon, ang teksto, diya sa Salmo, Kapitulo 100, basahon na ito ang versikulo 1 ug 2. Og palihog, ayo lang itiklop kining kapitulo sa maong teksto, kay mag-focus ta sa Salmo 100 kapitulo. Pero atong unahog basa mga igsoon kining bersikulo 1 ug 2. Kung inyo nang nakita kining nagingon. Singgit sa kadaugan sa tubangan ni Jehovah, kamong tanan sa yuta. Alagara si Jehovah uban ng pagsadya. Duol mo sa iyang presensya uban ng singgit sa kalipay. So bisa atong gibasa nga teksto, ang mga tao sa tibok yuta nagalagad kang Jehovah uban ng pagsadya. So nagmalipayon ang alagad ni Jehovah. Kung kita maningkamot nga masuod kaniya, dagan tagarason nga malipay. Karon ang pangutana. Nganong ang pag-alagad kang Jehovah makapalipay? Si Jehovah naghatag og nga rason kung anong gilalang taniya. O gani sumala sa Salmo 112 bersikulo 1, ang rason mao ang pagdaig kaniya pinaagi sa pagsimba. Mao na nga malipay gyud ta diyang unahon nato ang pagsimba kaniya. Ang pag-alagad ba kang Jehovah makapabugat? Nasayod ta nga dili. O gani makahatag siya refresh ug makapalagsik sa ato. O garon mas masabtan nato mga igsoon, maghatag tag ilustrasyon. Di ba kanang moadto ta og bukid? So sa bukid, naa sila dili kayo kuan ang ilahang electricity na wala kay sila source of electricity. O gani, lain pod kung diri sa syudad, for example, kanang mulakaw ta, nang lakaw tag tibok adlaw ba, natay gilakaw sa gawas, astang inita. Then, siyempre astang inita gyud, sumubati gyud tag kauhaw no. Mubati ta nga mura tag ma-dehydrate ba. So, ngita gyud tag tindahan nga makapalit tag tubig. Kasi diyan makapalit na tag tubig o bottled water, makaingon ta ba nga na ulian gyud ko sa akong kauhaw. So maupod mga igsuon no. So ang pag-alagad kang Jehovah dili siya makapabugat. O gani makapalagsik siya sa tuwa. Ug dunay gihatag si Jehovah nga makatabang sa tuwa aron tinuod ta nga magmalipayon. Unsa kana? Naghatag siya og balaang espiritu. Aside ta nga wala ta mataw nga nana sa tuwa dayon ang kalipay. Ug dili pud siya automatic nga mahimong ingon ana. So nganong dili man siya automatic? Tungod kay ang kalipay, bahin siya sa bunga sa balaang espiritu sa Dios. Sa tabang sa espiritu sa Dios, bugos natong maugmad ang bag-ong pagkatao nga nag-apil sa kalipay. Mga sadyang naataan nga kalipay, masayon para nato ang pag-atubang sa mga problema sa kinabuhi. Gani nasayod ta mga igsuon nga doon natin mga problema nga ginatubang matag adlaw. Lahi nga mga problema atong ginatubang. Pero hinumduman nato ang atong kalipay wala magdepende sa atong kahimtang. Ang usa ka Kristohanon tinuod nga magmalipayon kung nahibalo siya
nga siya nakapalipay kang Jehova ug nasunod sa ehemplo ni Jesus. Maghatag-tag ilustrasyon nga bisan sa lisod nga kahimtang mahimong magmalipayon gyapon ta. Ug gani ingong ilustrasyon pod kining atong kalipay. Samag kalayo nga magsiga sulod sa lampara. So kini nga kalipay magdilaab diha sa kasing-kasing sa usa ka Kristohanon. Dili ni siya moaw bisan dihang kita masakit ug mahutdag kwarta. O dili ni mapalong bisan pa sa pagbugal-bugal o paglutos gikan sa mga miyembro sa pamilya o sa uban. So imbes mapalong ang kalayo, mas musiga pa sa matag higayon nga sulayan kinig palong. So ang mga pagsulay nga atong giatubang tungod sa pagtuo, atong pagtuo nagpamatuod nga kita tinun-an gyud sa Kristo. O nga pwede gyapon ta nga magmalipayon. Ug sa laing bahin, ang kalipay maoy siya hiyas nga nagikan sa kasing-kasing. Ug matikdi ninyo mga igsoon nindot kay pagkahubit sa kalipay. Ingon dinhi, kini gihubit ingong pagbati nga mapukaw tungod sa pagkabaton ug pagdahom sa usa ka maayong butang. Ang usa nga naa ni anang hiyasa magpabiling malipayon man, maayo man o dili ang iyang kahimtang. Gani mahimong matugaw siya bahin sa usa ka butang, pero malipayon gihapon siya. So hatag pananglitan karon nga bisag nasa lisod nga kahimtang nagmalipayon. Nanglitan kining unang siglong mga Kristohanon. Sayod ta nga sila nakaagi sila lisod nga kahimtang. Ug gani ang mga apostoles gibunalan tungod sa pagsulti bahin kang Kristo. Gibunalan. Di ba sa dihang mahinumdum ta mga igsuon sa dihang bata pa ta, bunalan ta sa atong ginikanan, disiplinahon ta. Wala mo sakit nga dili, wala mo gipagbunal nga dili sakit. So, mapuy lang nagian, no? Gibunalan sila. Pero sumala sa buhat 5:41, bisan pa ni ana, sila milakaw gikan sa tubangan sa Sanhedrin nga nagmaya tungod kay giisip sila nga takos pakaulawan tungod sa iyang ngalan. So nagmalipayon gyapon sila bisan sa lisod nga kahimtang. Siyempre wala sila maglipay tungod sa pagbunal kanila. Pero ingong mga alagad sa Dios, tinuod silang nagmalipayon tungod sa pagpabiling matinumanon kaniya. So motoy nakahatag nilang kalipay tungod kay sila nagmatinumanon kang Jehova bisan pa sa lisod nga kahimtang. Dugang pod, atong mamatikdan, dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, natay kagawasan sa pagsangyaw. Kumusta man ang atong mga igsuon sa laing nasod? Sama sa Ukraine, sa Russia, nakaagi sila lisod nga kahimtang. Pero makita na to sa atong website nga makapadasig kayo nga bisan sa lisod nga kahimtang sila, nagpabiling malipayon o nagmatinamanon sa pag-alagad kang Jehova. Dagang mga saksi ang nakaagom sa physical nga pag-abuso o kapildihan tungod sa ilang pagtuo. Karon, dunay duga nga makapalipay sa atoa. So, unsa ka na? Bueno, atong padayon nagbasa mga igsoon ang versikulo 3. Salmo 100, versikulo 3. Inyo nang nakita kini nagingon. Ilha nga si Jehova mao'y Diyos, siya ang nagbuhat kanato o kita iyang gipanag-iya. Kita ang iyang katauhan o mga karnero sa iyang sibsibanan. So sumala sa itong gibasa nga teksto, makapalipay ang pagkahibalo nga atimanon gyud ta ni Jehova. Biri labing kay si Jehova sa atoa. Ang anong makaingon man ta? Iyang gitagana ni Jehova ang tanang butang nga atong gikinahanglan aron mag-enjoy sa kinabuhi. So, atag ta mga pananglitan nga makaingon ta nga biri labing kay si Jehova gyud sa atoa. Ang una, giatagan tiyag maayong pagka-disenyo sa lawas. Di ba maamis ta mga igsoon sa pagka-design ni Jehova sa atong lawas? Yang mukaon ta og daghan, budako ta. Kumuminas pud tagkaon, muniwang pud ta. Og dili lang kana no? Ug atong mamatigdan kung atong samad. So ato ang lawas na siya capacity day nga kaya siyang na siya healing factor nga kaya niyang i-repair ang mga samad sa ato ang lawas. So di ba mahingang hata sa pagka-design ni Jehova sa ato ang lawas. Lain pod nga pananglitan nga makaingon ta nga
very loving kay si Jehovah gyud. Kining nindot nga mga kolor. So, pag mata ninyo sa buntag mga igsoon, ang inyong makita lang jud nga color kay duha. Black and white. Pag paniud to, ang inyong makita black and white. Pagkagabi ang inyong makita nga color black and white gyapon. Sa may inyong bation. Sa inong murag mawa atong kalipay no nga murag kana ra nga color atong makita. Pero si Jehovah may gugmaon kayo kay naghatag siya lain-lain nga color. Pananglitan kini atong makita sa unang picture, palihog. Ana. Kung inyo nang tan-awon mga igsoon, di ba malipay ta? Ma-relax ta ba? Nindot no? Nindot kayo ang creation, kalalangan ni Jehovah. So ma-appreciate nato ang iyang pagkanindot sa pagkalalang sa kalalangan ni Jehovah. So makita nato nga giatiman gyud ni Jehovah kay nagtagana siya variety o dagan-dagang klase nga color nga makahatag og kalipay sa tuwa. Lain pod kining lami ang mga pagkaon nga mag-enjoy gyud ta. Nagtagana pod si Jehovah og daghan kaayo nga mga pagkaon nga makahatag og kalipay sa tuwa. Pero pananglitan bisag naghatag siya daghang mga pagkaon kasi klaseng pagkaon, pero wala siya naghatag mga igsoon og sense of taste sa pagtilaw. Ma-enjoy ka nato ang pagkaon nga gi-provide ni Jehovah? Dili, no? Pero iya po nang gitagana. Naghatag siya sense of taste para ma-enjoy nato ang lamian kay nga mga pagkaon nga gihatag ni Jehovah sa toa. So makita nato ang may gugmaong pag-atiman ni Jehovah sa toa. Ug lain pod si Jehovah buutan nga magbalantay nga nahigugma pag-ayo sa iyang karnero sa toa. O gani, si Jehovah gipananglitan siya, so sama siya sa atong makita nga sunod nga hulagway. Palihog? Kana. Kung atong i-visualize mga igsoon, very loving kayo ang maong magbalantay, no? So nakita niya, nga ang iyang karnero, nay nasamad. Sa may iyang himo. Iyang gikugos. Iyang gitambalan. Makita na itong gimahal pag-ayo sa maong magbalantay ang iyang karnero. Ug labi na gyud si Jehovah. Si Jehovah gimahal o giatiman gyud niya pag-ayo. Buotan kay si Jehovah sa tuwa. Tungod kay iya tang gipangga o gimahal pag-ayo. Dugang pod nga naghatag siya giya, mao pod ang Biblia. O gani diya sa Biblia daghan kay tag makatunan nga mga karakter sa Biblia nga kakuan nato panag-ingnan. Gani iyang gipasulat gyud sa Biblia aron matabangan ta diya makatubang tag problema og mga kabalaka. Di ba pag naati problema mga igsoon, mabalaka ta, naghatag siya Bible. Mo research ta. Nay mga karakter sa Biblia nga nakaagi og susama natog kahimtang. Nga sa unsang paagi nga nagmalampuson nga natubang ang maong problema. Ug diha po sa atong website, dagag mga video article nga mga experience nga makatabang sa tuwa. Gi-provide po na ni Jehovah. O gani, maghatag-tag experience pananglitan karon nga naa sa video. O gani lagmit ninyo nang nakita ang maong video no nga makahatap og pagdasig sa tuwa. Kini matikdi kining modern experience sa usa ka igsoon. Kini atong makita sa picture number 3. Ana. Pamilyar mo ana siguro mga igsoon, no? Mao si kanang igsoon mo ay usa ka sister sa India, si Rita, nga naa siya duha ka anak. Ang iyang trabaho ni Rita mao ay plantasyon sa siya ingong tigkutlog dahon. Tigkutlo siya dahon mo na iyang trabaho. Ang ilang paagi para makantambong, mangandam silag sayo gabi pa lang. Manong mangandam pa silag adbante nga gabi. Kaya mo tambong na mubakta silag 3 og tunga ka kilometro para lang makaabot og sayo sa tigom. Layo pud no? Ang ilahang pagtambong sa tigom. Ug matud niya, nahigayon nga wala siya sweldohi bisag usa ka rupi. So kaning rupi mga igsoon, mo na ilahang kwarta sa India kung equivalent sa 2 piso. So wala daw siya sweldohi bisag usa ka rupi. O gani nakahatag tug kaguol kaniya og nagunahon na sila kung saon unsay kanon sunod adlaw.
So, ma-imagine na itong mga igsoon, nasa lay kaunon, anang adlaw, pero wala na sa lay kaunon pagka ugma. Pero makapadasig, kinay kanunay ginahuna sa Rita nga sentence, nga naa sa Bible, ngon diha, ayaw kabalaka sa sunod nga adlaw. Positibo gyud sa Rita nga, di gyud siya mabalaka sa sunod nga adlaw. O kabalo mo mga igsoon sa sunod nga nahitabo. Alas 10:30 sa gabi, katong igayuna, nanawag sa iya ha. Dunay brother nga nanawag sa iya sa pikas linya. Ingon sa maong brother, tanawa inyong butanganan og libro, waa ang libro nga labing bantugang tao. Pag-abli ni Rita sa maong libro, naay gisukip nga kwarta nga mo kantidad og 10,000 rupee. Kung equivalent na to na sa piso, mo kantidad siyag 6,600 pesos. So, eksaktong kantidad, igong ikasapar sa tibuok bulan nga galustuhan. Di ba, padasig kayo ang pag-atiman ni Jehovah, kang Rita mga igsoon. So, sa dili padugay, ang maong kupol, ning duaw sa ilaha, sikretong nagsukip og kwarta sa libro. Indot po dahil mga igsoon, no? Nga, baga, nakita na itong pag-atiman ni Jehovah ba nga. So atong balay pod, pagsulod pa lang sa pultahan, nindot magbutang tag bookshelves dito, no? Pasinday na ko, basig na isukip nga kwarta, na mabisita nga mga igsoon sa to, ha? O gani, basig, pag uli niyong balay, pwede niyo tanawan ninyong mga libro, kay basig, naigisukip dito nga, na kwarta, no? So, bitaw mga igsoon, no? So, o gani, matod ni Rita, iyang nabati ang may gugmaong pag-atiman ni Jehovah og nakahatag katug kaniya og tinuod nga kalipay. Di ba bisa itong nakita nga experience pagka makapadasig kayo ang experience nga nasinati ni Rita sa pag-atiman ni Jehovah. Og sigurado pod nga atimanon gyud ta ni Jehovah. Iyan ang nahimo siyang alagad ug sigurado iya pa nang himuon sa tuwa. So, makita nato nga si Jehovah very loving og nagatiman gyud sa tuwa. O gani, tungod sa gugma nga gipakita ni Jehovah sa tuwa, unsa may nagpalihok sa tuwa? Natandog man ta nga si Jehovah mo atiman og may gugmaon gyud sa tuwa. Bino, ato yung padayonon mga igsoon. Palihog ko, basahon na to ang versikulo 4. Salmo 100, versikulo 4. Inyo nang nakita, kini nagingon. Sulod mo sa iyang mga gangaan uban ng pagpasalamat, ngadto sa iyang mga hawanan uban ng pagdaig. Pasalamati siya, daiga ang iyang ngalan. So, bisa tong gibasa nga teksto, nagpalihok na sa tua, sa pagdaig o pagpasalamat kaniya. O gani, kung inyong mamatikdan, ang basahon sa Salmo 100 nga tong gibasa, mo'y salmo sa pagpasalamat. So, pagpasalamat siya. Ang pagpasalamat siya nga kana nga bersikulo. Ug karon sa unsang paagi nato, madaig si Jehovah. Kay natandog man ta siyang gugma. Gusto natong daigon si Jehovah. O gani naay tulo ka butang nga makatabang sa tuwa nga madaig nato si Jehovah. Ang una, regular nga pagpakig-uban sa atong mga igsoon sa tigom sama sa atong gihimo karon kini. Kani atong gihimo. So, mas mulalo mga atong kahibalo sa balaod sa Dios, makapamalandong ta sa iyang pagkamaayo og nalipay ta sa pagpakiguban nga atong nahigugma pod kang Jehovah. Di ba pag makita natong mga igsoon sa tigom kalipay kita. Madasig kita nga makita gid ang mga igsoon nga mahimamat sila. Ug dagan nga atong makuhang mga kayuhan kung mahimo tag mga sakripisyo sa pagtambong sa mga tigom. So kani atong pagtambong mga igsoon nga regular, makahatag gid ni siya pagdaig kang Jehovah. So, mato'y una nga madaig na to si Jehovah. Ang ikaduha, kining pag-awit og mga pagdaig kang Jehovah. So, atong mamatikdan, kung atong makita po sa sunod nga hulagway, palihog og play. Kana, no? So, muna ikaduha nga madaig na to si Jehovah no pag-awit og mga pagdaig kang Jehovah. Ug atong mamatikdan nga walay qualification kung bahin sa pag-awit og pagdaig kang Jehovah. So, dili kinahanglan nga nindot atong tingog. Ug kung mamanikda na to, mga igsoon nga makaingon ta nga medyo yabag-yabag gamay,
ang ato ang tingog, okay ra na. No? Okay ra na mga igsoon. Ang importante, mapahayag nato ang atong gugma kang Jehova, dihang mo kanta tag-awit sa pagdaig. So, importante nga, gikan siya sa kasing-kasing ang atong pag-awit o pagdaig kang Jehova. Mo itong ikaduha. Ang ikatulo, pinaagi sa pagpakigistorya sa uban, bahayan kang Jehova o siyang nindot kayo nga mga hiyas. Kini atong makita sa sunod nga hulagway. Sa pagsangyaw. Atong makita, diha, dili siya formal nga pagsangyaw, no? Gihimo niya, informal nga pagsangyaw. Ngita siya kay gayunan jud nga madaig niya si Jehova pinaagi pagsangyaw. Gani ba gihimo niya during lunchtime or sa snack time. So ang pagsangyaw mo'y maayo kayong kahigayunan sa pagtanyag sa Dios ug halad sa pagdaig ang bunga sa atong mga ngabil. Ug gusto nato nga pinakamaayo ang atong mahatag nga halad sa pagdaig. So busa mosulti ta nga madasigon o kinasing-kasing dihang magsangyaw ta. So kumusta man kung naay dili maminaw sa ato ang gidala nga mensahe. Sangyaw ta, tuktukon ta, wag yapon, di gapon mo gawas, no? Dili pa minawon. So, dili ba ta angay mag-uol mga igsoon, no? O dili nato angay wadon, ang atong kalipay. Tungod kay lipay ta, kagibuhat nato ang atong marangan para kang Jehova. So, mo tong tulo ka butang nga makatabang sa toa, nga madaig nato si Jehova. Karon, nasayod naman ta, nga aron makapadayon ta sa pag-alagad kang Jehova, na siya'y dili mawala. Nga mauna ang kalipay. Karon ang pangutan ng mga igsoon, unsa may sekreto aron atong mabatunan ang kalipay. So naadi siya sekreto nga atong mabatunan ang kalipay. Ingong ilustrasyon para mas masabtan nato. Nasayod ko nga pamilyar mog math subject. Naay gustog math, napoy dili gustog math. Diba kung mamatigdan na itong mga igsoon sa math nga subject, na siya given question, o kinahanglan makuha ay ang answer o yung final output. So para makuha yung final output, kinahanglan siya solution, isolve. So para masolve siya, kinahanglan tag gitawag og formula. So ang sekreto po day, nga mabatunan nato ang kalipay, naa po day siya formula. So unsa man ang formula? Atong tanawon ang last nga picture. Picture mga igsoon, no? Ingon diha, unsa daw ang formula nga mabatunan nato ang sekreto sa kalipay? A plus A equals J. So unsa man ang unang A? Ingon diha appreciation. So kinahanglan ta nga appreciative ta. Kinahanglan nga appreciative ta sa mga tagana ni Jehova. O ganin, ako nahinumduman mga igsoon nga, usa ka banding game dito sa Bethel. I mean, dito sa room na mo, kauban-ubang mga igsoon na may banding game. Ang amo ang dula kay, mupili kag igsoon nga imong pangutanon. Din ako atong turno nga mamangutana sa usa ka igsoon. Akong gipangutana, ako ang kaubang Bethelite. So, nangutana ko siya, kuya, unsa may imuhang ginahimo sa dihang dili pa ka matulog. Kabalo mo sa iyang tubag mga igsoon. Iyang ginaihap ang mga panalangin nga gihatag ni Jehova sa iyaha anang adlaw. Ug tungod ato nakatabang to sa iyaha nga iyang mapisya ang tanang tagana ni Jehova sa iya bisag gamay nga butang. Ug gani ako tong gisundog to iyang paagi sa dihang dili pa matulog. Ihapon ang mga panalangin. So makita nato nga si Jehova mo panalangin jud sa tuwa. Ug sa diyang appreciative ta, mutabang na sa tuwa nga mahimong magmalipayon ta. Pero naay kulang, naay plus. Unsa man ang sunod nga action. Kinahanglan tang mulihok, kinahanglan nato i-express sa uban ang atong pagka-appreciative. Pinagi sa pagtabang sa atong mga igsuon, sa bisan unsa nga kahimtang, physical, material, spiritual nga tabang atong himuon. O kung ato nang himuon, appreciative ta, last natay action, unsa ang iyahang equals? Joy. Mabato na nato ang kalipay. Magmalipayon ta. Tumo dito'y sekreto. Mga igsuon nga mabato na nato ang kalipay. Appreciation plus action equals joy. O atong kalipay ba?
mga igsoon. Niini lang sistema ha. Malipayon taron. Diri lang ba niining sistema ha? Bueno, atong basahon mga igsoon ang katapusang teksto nini nga pakigpulong. Versikulo 5. Salmo 100, basahon nato ang versikulo 5. Inyo nang nakita, kini nagingon. Kay si Jehova maayo, ang iyang maunong gugma mulungtad hangtod sa hangtod, ug ang iyang pagkamatinumanon magpadayon sa tanang kalipay. Nindot ang teksto mga igsoon, no? Nindot kayo ang pasalig ni Jehova sa tuwa. Nga ngatong kalipay, dili lang niining sistema ha. Kung dili, hangtod sa hangtod. So si Jehova, dagan siya nahimo nga maayong mga butang para nato. So tinuod yun na makapalipay o daghan pa siya himuon sa umaabot. Makita nato yung pag-atiman. Nagtaga na siya dagang mga butang nga malipay ta. O gani, excited ta sa bagong sistema. Kay nalipay ta din ni, labi na didto nga daghan pagplano gyud si Jehova sa tua. Labi na gani ang ato ang gikahinaman, no? Ang ato ang namatay nga minahal, makita na to didto. Ug mahimong mas labing malipay pag yun ta, nga makita na to sila. Subo sa ingong konklusyon niini nga pakigpulong, sa palihog ginumduman nato kanunay, nga aron makapadayon ta sa pag-alagad kang Jehova, dili dapat nato wadon ang atong kalipay. Sinumduman nato kanunay katong mga butang nga makatabang sa tua, nga dili mawala ang atong kalipay. Ganitong apel sa pagdahig, no? Tong una, tong bahin sa regular nga pagtambong sa tigom, din pag-awit kang Jehova, ug kanang regular nga pagpakigbahin sa pagsangyaw. Ug ilabi na katong formula nga sekreto nga atong mabatunan ang kalipay. Giprovide to ni Jehova para matabangan ta nga magmalipayon sa pag-alagad sa iya. So appreciation plus actions equals joy. So busa, padayon tang makigsuod kanunay kang Jehova, og malipayon tang makaalagad kaniya hangtod sa hangtod.